Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawng panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong una-una. Ug tungod ni ini, nataw kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Liza, 32 anyos, single ug itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suwat. Kabahin kini sa akong untang pag-abroad sa Qatar. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Muabroad ka? O lagi pa, aron makakwarta ko ug makatabang ko ninyo. Ya, asa masag ka muabroad? Sa Qatar pa, mag-DH ko dito. Ano ka tumagyod dito? Okay nga no, day pa. Kalayo adto. Di nila lang unta sa ato. Mingaon gid minimulag. Sige lang, good pa. Magtawagan na man sa bitaw ta via messenger. Mag-process pa masab ko sa akong mga papers, good. Mausap hinoon. Pero angay unta nga. Kung adto na ka, kanang desidido na gyud ka ha. Para nga dili ka mahumsik dito. Oo pa, uy. Ay kabala ka, good. Mag-amping gid ko dito pa. Okay na. Mama ka na imong gusto. Salamat pa. May gi-applyan naman ko. Ug magsugod na kog process akong requirements. Ay, yes! Thank you, Lord! Okay na kayo nga akong medical fit to work kit ko. Ug ang mga documents, ang ubang documents na pud unya nga akong lihokon. See you soon, Qatar! Mao ba nak? Nga naman ka pa. Ayay, marag magulanon lagi ka. Ikaw ha, nag-ampo ba ikit ko nga maayo lang akong results akong medical. Aron ma-fit to work ko, makalarga dayon ko. Mingaon gi ko nimo nak. Hmm? Ugo niya. Usap-asap ang gastuhan nato sa imong paglarga pohon. Oo, makagasto kita na pa, pero ay kabala ka pa. Mabawi ramang gud na ako dito gud kung makalarga na ko puhon. Kay medyo dako-dako man akong sweldo dito pa. Basta kay kung tuwa ka na dito niya pohon. Kung makalugar ka, tawag baya yun ha? Pauy lagi pa. Ay kabala ka, uy. Oh, sige, wala ko'y mahimo. Mamagin na imong gusto. Salamat pa.
Di na gitas katarday. Maula giday. Ay, kalayo na gyud natos ato. Pero gikulbaan man ko na uy. Ha? Unsa kay kapalaran nato dinhi no? Ay, day, mag-ampo o mag-amping lang gyud ta dinhi. Nga dili ta makasa. Na, kay lisod na gyud. Dili na gud ni atong nasod. Uy, ati manon di nato ang akong kaugalingon ha. Kay magpa-medical pa baya tagbalik dinhi. Ah, sige day. Oh, nga naman ni. Sa may nahitabo sa akong medical result din, Sa Pilipinas nakapasar man ko. Pero nga nung ako medical din, hagbong man ko. Dili naman ko fit to work. Ano man ni? Pag-abot sa Qatar, gipa-medical migbalik, kay requirements man sa OWA. Pero nasyakit ko sa pagpa-medical na ko balik sa Qatar, kaya ang result, hagbong man ko. Unyang result na ko sa Pilipinas, fit to work man ko. Mao gipapauli ko nilag balik sa Pilipinas. Og nakahuna-huna ko sa pagsiguro sa kong kaugalingon. Nagpa-medical ko balik. Unya, Sir, tanawa ra gud ni Sir, ang result sa akong medical din sa Pilipinas kay fit to work man ko. Unya, recent lang baya ni. Pero pagpa-medical na sa Qatar, Sir, hagbong man ko, Sir. Wag ito mahimo ka na, ma'am. Kay mao gyud requirements sa uwa nga ipamedikal mo dito sa lugar kung asa mo trabaho. Unya, Sir, asa may akong buhaton, ani? Mga apply yung kagbalik, ma'am. Then, same gyapon nag-abot nimo sa abroad. Ipamedikal gyapon mo. Unsa, Sir? Unsa, day? Dili ka na nila tabangan? Dili ka, day. Wa na gid ko na sila mahimo, ana. Kay maumanggit ko na ang balaod sa abroad. Kay once ko nga doon na sila makita nga diferensya sa applicant, dili gid ko na nila patrabahoon. Hala, mao ba, day? Unya, unsaon man ani mo ron? But lang ani, day, uy. Dako-dako ra bagit kong nagasto pagbiyahe nako paingon diha. Day, kay ngano di ay? Unsa may diferensya sa imong medikal? Nganong nahakbong man ka? Doon ako di diferensya nga kung kasing-kasing, day. Unsa? Lagi, day, kana ra gyud unta. Pero pag abot na ko sa Pilipinas, gikan sa Qatar, unya, gipapauli man gyud ko no. Nagpa-medical ko usab dinhi. Ug ang result dinhi, day, fit to work ko. Nagkapasar ako. Hala, oy. Nganong inaana man taon? Naunsa masad na sila, oy. Naglibog na gyud bitaw ko kung unsay akong buhaton, ani. Kay tanaw na ako. Di naman gyud ko makabalik diha, oy. No, uy, mausad lagi, day. Naluoy gani ko nimo. Diri na lang gyud siguro ko manarbaho, day. Mga apply ko para makabayad ko sa kong utang, day, oy. Pali ko siyong papilis, ma'am. Doon na ka ba yung medical result? Ay, nara, sir. Nara, sir, oh. Oh, okay. Okay na, ma'am Lisa. Dawat na ka. Oh. Thank you, sir. Thank you, kayo, sir. Yes. Sa dihang nang-apply ko din sa Pilipinas ug akong gipakita ang akong medical results, fit to work man kuno ko. Mao nga nadawat dayon ko. Ang akong mapangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nganong man naglahi man ang results sa akong medical sa abroad o dinhi sa Pilipinas? Posible ba di ay na? Or na-timing lang gid ko ato? Ikaduhang pangutana, pagpa-medical na ko sa Qatar, doon na sila'y nakita nga doon ay diferensya ang akong kasing-kasi. Pero ang result na ko sa medical sa Pilipinas, normal raman. Sakto ba ka ang resulta sa akong medical sa Qatar? Kay, aksyon naman sa bihinon ko kulbakod, kay basin doon nagit ko diferensya sa akong kasing-kasing. Ikatulong pangutana, kung tinuod man na doon ako diferensya sa akong kasing-kasing, asa man ko mahimong magpa-check up, ana? Unsa man sab nga doktor? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Mas ganahan gyud unta ko nga sa gawas mo trabaho, kay mas dako og sweldo dito. Og aron sa makabawi ko sa akong nagasto sa una na kong paglarga dito.
Unsa may akong buhaton aron masigurado na akong makapasar nako sa ilang medical dito. Palihog, tabangig tambaki ko, kini ang akong suliran, Lisa. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga kong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral, mga drug related nga mga problema. Kay usa man ako ka drug addiction specialist, usa ka medical doctor ug usa ka psychiatrist, no? Daghang pamaagi mamili lang mo usaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka mo. Pwede ka na padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mga legal ang mga problema ang atong mga lawyer partners diri no sa DYHP ang motlambag niya Attorney Ellen Bathan ug si Attorney Buen Algolo no ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga to be best aron kuno nga best you must be able to handle the worst aligi kuno nang if you fail today, you repeat it tomorrow. If you still cannot make it, repeat until makuha gani mo ang gusto nimo sa kinabuhi. Kay ang kanang usahay mapakyas ta sa atong tinguha, dili man na the end of everything. Usara na siya ka inunta tungtunganan nga makabot na to ang atong gustong makuha sa kinabuhi. Mo gisayo na ning kinabuhi puro man lisod. Kita kag sumbagay usahay, lalis usahay. Ya nindot sa tao kanang akseptar ka sa imong limitasyon, ha? Di ka entitled ka. Kahibaw ka tanan, bisag trabaho sa uban imong akop-akopon ba kay believe ka nga mayong laki ka. Di na mayo. Alright, so ang ato magtatampo karon adlaw si Lisa, 32 years old, single, wala gipon butang yung address, no? Di man ibutang yung address oy. Regards day ni Galulo family sa Cagayan, ang mga Porpiriulim sa Inabanga, mga Huros family sa Pinamungahan, o kisa pa to, nalimot ako uban ng mga abroad, itong Melody Kimpan Albero, si Barliso, naot nga okay mo sa Saudi Arabia, sa Middle East, no? Atong mga listeners abroad, no? Ano ba maminaw din nato sa Amerika, no? Na nag-chat na ko. Sorry ma'am, na-misplace na ko ito yung kuwan nga mga ngan. Daghang maminaw na to sa US, Europe, New Zealand, New Australia, kay naman tay kining kuan, live streaming, no? So, unang pangutanan ni Lisa, na? Wa man gibut lang address ni Lisa. Akong ngihangyo nga kanang sunod din yung padala og sulat-suliran. Butay ga address kay base nga makuanta, makaibaw tag asap mo abot ang atong Sibya, no? Sabon din ako nigpasalamat ning mga workers ni J. Lariusa sa Gindaruhan. Salamat kayo sa inyong serbisyo. Serbisyo. Di bitaw, giyatiman nagugunin nila. Ipahangyo ko sa ilang halublak. Di bitaw, nalipay sila nga. Paingon ako si Dr. Rene Obra. Ingon tong usa nga, ala ako mamadok, sige magpaminaw ni mo. Ikaw sulat nila yung mga ngan. Kaya para nga ako mong mag-greet, no? So, si Jomar, si Adoy, si Arnold, si Richie, si Ibal, si Runan, o si Sami, o mga kantawan, si Leonisa, Bilyarmon, o si kanya Bano Nel P, o si Niti, no? Silingan ni Carlo Ababa, Victor Ababa, o si Kapitan Chris Ababa, no? Oy, kuanday, fiesta na ba sa ila karong susunod mga adlaw, no? Imbitado. Imbitado ba ta? Gimbitado ko ni Carlo. Sige mo, basig magkanto mo ko, no? Sa Kantawan City of Naga, Cebu, no? Unang pangutana ni Lisa, ang anong managlahi man ang result sa akong medical sa abroad ug dinhi sa Pilipinas? Posible ba day na? Or na timing lang yun to ang ako ang ikaduhang o na timing lang yun to about ni sa iyang kasing-kasing, no? Di ko maingon nga unreliable sa tong resulta dito sa abroad, pero namagay usahay pod nga kanang mo diferensya ang aktual nga inunta sitwasyon sa pag-examine nimo
sa usa ka doktor kumparar po sa adiro. Labi nagnaay kanang inunta lapse or diferensya sa time dugay-dugay, no? Ang imong gingon dito man sa Qatar ni nahitabo, no? Depende wa po ko kay balo unsang klaseng pag-examine. Sa ako may balan naka-partner man kong cardiologist dugay panahon si Dr. Roy Entienza diya sa Chonghua Hospital dugay kay ming parehog room ni Dr. Roy Entienza. Nani sila mga procedure nga paghimuon sa katao nga na inunta nadudahan o natuhuan nga problema sa kasing-kasing. Pinaka-basic is auscultate, next is tudaiko, holster monitoring, hanggang pang mga pamagi na sila nga inunta masuta, EKG, no? Makita masuta diha ang ug na may diferensya. Plus ilang clinical observation sa usa ka pasyente nga nay problema sa kasing-kasing. So akong balikon dili ko moingon nga dili correct tong sa Qatar o correct ang diri, pero wa na gyud ko mo say kumpara lang nato ang resulta. Sunod nga pangutana, pag medical nako sa Qatar, doon na sila nakita nga dunay diferensya ang akong kasing-kasing. Pero ang result nako sa medical sa Pilipinas kay normal raman. Sakto kaha ang resulta sa akong medical sa Qatar kay action naman sab kog kulba good kay basin doon na gyud ko'y diferensya sa kasing-kasing. Ang pangutana ni Lisa, unsa mang klaseng problema sa kasing-kasing, no? Kay sa among pagtuon, sa ako lang specialty sa psychiatry, we have a coincidental finding na mid-systolic click. Ang among auscultate na mid-systolic click nga mabati na mo sa stethoscope, which will suggest nga naanay siya mitral valve prolapse. May mga tao nga na mitral valve prolapse, they are more prone to develop anxiety problem. Although it is not part of the diagnostic criteria, pero coincidental finding lang na siya. So mayon ka kung sa bang klaseng diferensya sa resulta sa Qatar o dere sa Pilipinas, what in particular, ang EKG result ba? Or ang imubang heartbeat, ang rhythm ba? Or ana, no? So, ikumpara lang na to, no? Kung normal na sa Pilipinas, maayong pagbuminaw ano na tumutuos normal. Kung na kay mga gipamati karon na posible nga more on anxiety problem, no? I can consider rule in mitral valve prolapse bakulang pod na karang mitral valve prolapse ang valve nagwardya diha sa kasing-kasing medyo dili haom. So mao nang mo prolapse siya, you feel uncomfortable. So expert ani ang mga cardiologist, no? Ngita lang second opinion or third opinion. Okay, if you feel like medyo lain gyud kayo din guan si cardiologist as soon as possible, no? Sa gibutang mahilig mo di mo mubutang inyong address kay kunyara ka sa Cebu, ako kang i-refer ni Dr. Roy Entienza, akong roommate pareha may clinic kuan sa una. Ako wa naman ko malhin naman ko clinic, wa naman ko diya sa Chonghua, no? Okay? Sunod nga pangutana, kung tinuod man na doon na ko'y diferensya sa akong kasing-kasing, asa man ko pwede nga magpa-check up? Ato niya mga cardiologist. Mao na sila yung mga eksperto sa kasing-kasing, no? Dili ka mo dool og orthopedic surgeon kay layo ra kay na or pwede sa kag mudool sa psychiatrist kung ang imong problema anxiety. Dool ako. Tanaw na to. Pero cardiologist yun ang mutanaw. You will undergo series of laboratory workup, no? Sunod yung pangutana, mas ganahan yun unta kong sa gawas mo trabaho kay mas dako dito og sweldo ug aron sa makabawi ko sa akong nagasto sa una na akong paglarga dito. Unsay akong bahaton aron sigurado na akong makapasa sa ilang medical dito. Kung mayroon ng medical doctor diri sa Pilipinas nga normal ka, so i-present na dito sa ila. O pag-examine nila na kay diferensya, then tanaw na to, unsa mang klase particular nga diferensya. Kaya basin, og dili na po kayo sa ignonta reasonable nga they will deny you entry nga to sa Qatar or patrabahon dito kay na kay sakit sa kasing-kasing, no? O kini nga tong dughan mo kundo say, ma-uncomfortable na kay
daghang gipang huna-huna nga negative, ha? Sa bagya po na stress, daghang kay mga psychosomatic sa symptoms mo gawas bisag way finding ang imong attending doctor more on the product of your negative thinking. So usara po na, no? Imong buhaton is get hold of your medical certificate nga gi-issue sa doktor sa Pilipinas, i-present dito. Ito mga maniya nga mo dito sa Pilipinas. Huwag maingon mo nga na ako'y sakit sa kasing-kasing, then what in particular man ang akong sakit. Daghan mang klaseng sakit sa kasing-kasing, no? Ay, may myocardial infarct, ng cardiomegaly, ang brako mo kasing-kasing, ano kay daghan, ay mitral valve prolapse, kung aging na while ago. Alright, so yun takasabot ka sa akong speaker ni mo, Lisa, ug nga to sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayin ng pagpapihal sa itong RMN program tas nag-greeting sa atong lugar. So, Pamalo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat ug maayong adlaw. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lester. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ang pag-ibig. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City nga tumatatampo nagdasingan nga Lester. I love you, Gia. Lester, di pa man ko andam nga musod og relasyon, uy. Okay ra. Magpaabot ako kung kinusa ka andam. Sure ka? O lagi. Basta ilang kong pugi nga ipakita ni mom kung sa tika ka love. Sige, bahala ka. Salamat, Gia. Okay na siguro nang gipalit na ko nga bugay. Sigurado ko nga makauyon inis, Gia. Ako na ipadasi ang trabawan. Pero di lang ako butangan nga gikan na ako. Wa mangit siya mo chat. Nadawat na niyang buwak. Ako na lang tawagan para masiguro na ko kung nadawat ba yun niya. Nadawat rin mo nga kung gipadani mo? Ay, oo. Gikan dito ni mo. Oh. Thank you kaayo ha, Lester. You're welcome. Basta ikaw. Nagkauyo na ka? Uy, lamig kang chocolate cute. Naibawloy ka nga mo, ito'y paborito na ako. Oh, chocolate? Oo. Unsa na imong gipada? Ang buwak? Ay, uy, nice siya. Ganahan ko. Ha? Nagduda ka nga nailaing nanguyab niya? Oo, bay. Ang kitangat. Nga ako lang og na sila yung entertain, bay. Siguruan, oy. Para di mausik yung oras. Naabitaw. Unsa may problema Diana? Oh, Gia, nanguyab ko nimo. Di na kaanging mo entertain o lain pang lalaki. Lester, di pa ta uyab. So naapo ko'y kagawasan nga mamili kung kinsa ang magustuhan ako. Kay bago ka kung ingon anak man lang gani ka, no? Masoy pag-undangon na lang nimo ang pagpanguyab nako. Gia.
Human sa tanan akong nabuhat niya. Sa tanan akong gihatag niya bay. Sa akong effort. More din niya ang buhaton ako. Ipahimuslan ako niya. Bay, ay pagsigmao ito bayano eh. May maoy mo ka. Ayan lang. Tagan ka ulay mabay. Oh, Ako ipilailan mo. kinsa mo sana? Sofia, Lester. sakto gining giingon ni Kaloy. Nga gwapo ka. Di mo good. Asam ka gusto mo laag? Ya bay, saban. Sinabot mo. O bay, nindot siyang ikauban. Oh, okay noon. Ya, sabi yung gidugayan diha. Kuya pili yun. Sige. Ha? Onsay? Sige. Sige na. Gisugot na tika. Oyab na ta. Nak, naabad ay kay bagong silingan sa? Mao ba ma? Oo. Ay hatdi o niya sila anang badan na kay kagibuhat nako. Aron makatilaw pud sila aning negosyo nato. Sige ma. Ayo! Oh, siya to? Oh, Boss, okay ka? Kuan. Nagipada nga banana cake si mama para nimo. Ha? Nga naman? Ingunanam ko na si mama basta naibagong silingan. Sige anto na ko. Nunsam ko. Nakulbaan ko kalit pakakita na ko niya. Nga nang ingunani mo na akong gibati. Kadit lang! Kinsam ron? Gipauli ni mama ang sulanan. Salamat. Salamat sa kaya. Lami kayo. Ako rin Rinley. Lester? Okay ka? Ipalingot ka? Kuan? Alimuot mo good? So, aris ako, Lester. Sige. Sige na mag-balik-balik sa rinli sa kong nauna. Nayapag naman siguro ka, Lister. Hello, babe. Oh. Nakadiha? Ha? Ganyan na ako nagsigig tabi din pero wag ko ni mo tagda. Kuan, Sofia. Sorry, daghan pa mood ko og trabahoon. Pwedeng muli na lang ka? Okay. Oh, nilagi ka? Gilay ko sa bahay. Pasensya ha. Kuan mo good, ganang suod mo na ako ang nagpuyo diri sa una. Nag-uol sa kong ibalhin sila lang bahay. Oh, kung mau na, kita lang amigo. Dali, sud. Suod na kaayaw mo anang bago na tong silingan dong sa? Oo ma, mga maayo mo silang tao. Labi na gid si Renly. Kadito sa ma. Hello? Mister, pwede kang magkarisa mo? Nako'y importanteng tuwayo mo. Sige. Muna ko. Lester, sorry pero di na ako kayang punggan pa ni. Ha? Ang unsa man? Ambot, di ko sigurado kung mo ba siya gibati ni mo. Basta ako, sigurado ko sa ako.
I love you. Rene. Sa tinuod lang. Sa tibok na akong kinabuhi, babae ra gid akong nagustuhan. Pero wag ko makasabot sa akong gibati sugad nga nakakita ko nimo. So, pareham dito og gibati. Kita na. Oh. Pero ato lang ning itago ha. Okay ra nimo? Oh, sige. Oo niya. Ang imong uyab nga babay. Unsa? Magigbuwag ka na ako? Oh, Sofia. Gusto kong mag-focus sa akong kaugalingon. Kung noon, pilit ka pugnan. Salamat, Sofia. Sa ato pa, gawas nun ta? Gawas na natat sa itong gibati. Pero, pabilin lang yapon na itong itago ang atong relasyon. Kana kung okay ra nimo. May problema na ako. Kung sa'y gusto nimo, may matuman. Salamat, Rene. I love you. I love you too. Isang pikit ko lang. Wa ko magdahom nga permi man kong palpak sa kong mga nauyab sa una. Pauli ra di ko sa lalaki nga sama nako. Og ang kunon ko nga hapsay og malipayon kayo mi sa mong relasyon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalang kaagay ni Lester nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga naguluhan ang pag-ibig. Pag-ibig mo lang. Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala o mga sukinti paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.